So nindot kayo katong kahimtang karon kay murag layo kay mo nako mura mo nagpalayo sa gadahan. Pero sa gyapon pasalamatan tang Ginoo nga nakatambong taning santos nga misa aron nato siya mapasalamatan sa mga grasya nga ato nadawat. So tagad ang Ginoo usa ka masipang pakpak pak. Perfect lang gyapon hasta sa atong mga tumatan-aw sa online nga naga-online sa atong misa karon. Nining panahon na ang atong mga estudyante nagsige rin tawag ampo nga mawa na ang pandemic nga naman haron nakadawat na taon silang baon paita ang mga estudyante tungod sa module ay ilang kasing-kasing basta kulbaan ang tingog imbis bug ang tingog miyo na module paita kaya man nga nga pasensya lang mo na nga nining panahon sa pandemic makaingon ta nga na-relate kini sa ato pagsaulog karon sa Adbyento nga naman kay kita nagpaabot sama sa pandemic nagpaabot nga mawa na ni mo nang uban pasensya lang gyapon stay at home mo ra man ni pag stay at home depende kung manambo ka o ka mosamot ka kadaot daytaw pitindaot taas kita naon iyang kamot nga taas sa taon kayo tanawon yang tiil mo na sa layo barjug kaka paita kasi sa katao daot kayo niya yung buhok pinatindog tanawon sa layo barjug silig nga lanot pero maningan nga sige lang kay mao man sa atong pagpaabot mausad sa uban nga untod karon nagpaabot pa yung taon nga makauyab paita mo na ilang giingon ayaw lang pagdali nga magkauyab ka kay ka naman dali basta imong balihon ilad kay masig mailad sa tanong mo nagog sa uban na ilang ngangan sa Facebook ilang balihon naging nag-buzzer masuko nga ninyo yung balihon ninyo nga saman mo ambulansya nga balihon sa dagan kay maningin na to nga grabe mo na nga kita karon sa ikaduhang Domingo sa Adbyento duha nakakadila ang atong gidoslitan nga mao mamunga kining upat ka kadila dunay mga virtues nga nahiuban ang upat ka virtues virtues of peace, love, hope, and joy. Nga may mo sa nato ma-apply sa itong pamilya ang upat ka kandila. Ang upat ka kandila mo si tatay, si nanay, ang anak, ug ang Ginoo nga mo'y makapalig-on sa atong pamilya. Ningon sa sila nga karon kay eleksyon man, kini kuno mga kandila mura sa atong mga example o ma-relate nato sa atong mga kandidato pagka-presidente. Doon na may upat ka kandila niya usa pink, niya tulo ka violet Ang pink si Lini, niya tulo ka kandila si Marcos, si Ping og si Isko. Niya si Manny di ay iyatanan kay Manny Pacquiao niya. Paita kay maning nga grabe mo na importante nga kita lang yun magtanaw sa atong palibot mangutana kita unsay mga angay buhaton nining panahon sa Adbyento kada bitong pagpangutana atong tuyog tumong alang kaduna tay makatunan ni para sa uban nga mangutana para magbugal-bugal lang nangutana siya sabay nakakita na ka og kandi nga naligo gitubag sa ambot lang kay wa mo kita ang mga kandi nga nagdag shampoo og sabon parehas na tingon kanang isda batog sa nang isda ambot lang wa ba ko kitang isda nga nagdag online og banig mo na ang pagpangutana unsaon na tong pagpangandam simple lang diya sa atong mga pagbasa sa atong ebanghelyo gi-remind kita nining maong mga butang unsaon pagpangandam sa atong pagpaabot sa Ginoo sa iyang pagkatao o sa iyang pagbalik pag-usab una unsa man ang paghinulsol sa atong mga sala mo nang kaimportante ang atong hinulsulan ang tanan natong sala labi na gyud ang atong magitawag natong interior sins ang atong mga kinaiya nga usay di nato mamatigdan nga nakapasakit na kita sa atong isikatao nga sa katao ni ato sa doktor sa magpatambal ta kanimo nga naman mangutana ko nimo sa akong sakit nga naman mura ko wala ganahi mo kaon kana bitang musudan litson yan ay chicken ay humba ako na lang ipanghatag sa among silingan ni daot daw karon mo na ako mga sinina nga mga branded mga shirt ako mga sapatos nga Nike Adidas ako na lang ipanghatag luya na akong lawas nga maglison akong drive mo na ako lang ipanghatag ako mga auto tulog ka buok worth 10 million kay one you ko iningaw unsa may akong sakit dok itsa doon na kay pagkabut-buton ang bugiro rasad ka mo na usay atong kinaiya nga di na to masabtan og magkapasakit sa uban mo na atong unahon ikaduha
giklaro sa atong ebanghelyo, no? Patagon ang dalan, no? Atong butangan og abono ang mga lubak-lubak sabot sa atong kaugalingon, atong proningan ang mga sala nga nakapakadaotan kanato, ha? Mabitaw na sa mga sagbot, proningan, putlan, no? Dito sa katao, nakakitang batang putot. Siya doon, ano putot makadong, iproningan ka. Gisamutan pa yung bugal-bugal sa dong. Ikaw, makiputot man yung ayaw yung pagtapis o tualya. Nga naman, mura kang tanaw niya, lumpia. Paita. Kaya mga nang mauning atong bantayan, ha? Sa ating sikataw, ha? Kaya nasayot ang atong mga sala, dili na to maparis sa grasya sa Ginoo. Kaya ang grasya sa Diyos, nagkinanglan sa atong maayong binuhatan. Mabitaw na ang pag-partner-partner, sumalayot sa kagustuhan sa usag-usa. Dili ni mo mapunggos ang usa ka tawo paghigugma kanimo, ha? Kung dili ka mo magsinabtanay sa inyong pagbati. Dito sa kamabay, sila pangitang gwapo, si pangitang gwapo. Ikaw sa inan, day, nangitay mo gwapo na sigawas, ha? Kinsa man, so then, ma'am, taga-Shopee ni, ano, hindi ako diri, ma'am, kaya kung i-deliver, ay mong i-order nga gugma. I-deli gugma, guma. Kaya mo nga maratol, yun ba, no? Mao na nga sa tagirang gawin, itong batayan ang tinuod o sakto, yun, ha? Na atong pagpangandam. Managina ta sa Ginoo, practice, no? The good works, ha? Practice to be perfect, no? Hinay-hinay nga pag-ayo sa atong tagsa-tag sa kaugalingon hangtod makabot na to, ha? Ang atong ginamiti nga maayong kinabuhi Kristohanon, no? Mabutan nga sa atong kinabuhi atong himuon nga ato yung tangtangan sa atong mga butang nga makapababag sa grasyas Ginoo, no? Managingon nila nga panghabwa mo na nga mahimo kitang disyerto nga limpyo gyud sa bisan unsang mga sala. Si Kristo kanunay niya gipakita kanato, no? Ang simbolo sa disyerto. Di ba sa disyerto si Jesus nag-istar og 40 ka adlaw sa pagpangandam sa iyang misyon, ha? Si Moses gitagaan sa kasuguan sa Dios dito sa disyerto. Mo'tsabot ang pagka-disyerto sa atong kinabuhi, ha? Nga kita mahimong mawad-an sa bisan unsang butang nga makapalayo nato sa Ginoo kay pinaagi nini dali ra nato masangpit ang Dios, no? Nasuway mo na nga kung doon na may tawgon paspas kayo ang pagtubag. Di sa katao na nawag ko nga polis na sir dali unsang man diri sa among lugar na ay na dunggaban nagbaha ng iyang dugo siya asa min dapita na diri sa Oscar Village asa dapita usa nga street sa Eucalyptus Street ispell ko ng Eucalyptus nahilom siya yang giguroy, no, ang nadunggaban og dito siya sa Osaka Street na sayon ra spelling sa sir na nako si Yakal Street Y-A-K-A-L mo na pastilan ba, no? Mao nang Ginoo sa katapusan ang mensahe pagbag-o. It's time to change, ha? Nga sa atong kaugalingon, atong lantawon nga ikaayo sa atong kalag, may atong isugat sa Ginoo sa atong pagpaabot kaniya, ha? Okay ra man ang atong limpyuhan ang atong mga lawas, mas nindot sad, no? Nga atong sang limpyuhan ang atong mga kalag, no? Sabi to ka ng batanon pata, no? Very particular kita sa atong mga naong, no? Yang bugason, masuko pa, no? Kung inunday, gibugas makaday siya, may nalaning gibugas kaysa gikagid. Wala sa kabaw nga parehar man nga virus, no? Lain-lain lang location, ang usa sa naong, ang usa sa lawas, no? Pero importante ang pagbag-o sa atong tagsa-tagsa kang kinayaw. Mo ang tiro nga diwa sa Adbyento, ha? O ginaw to ang tangan nining atong pagpangandam sa atong pagsaulog sa Pasko, mahimong mabulukon nga pagpangandam, ha? Una, dili lang material nga butang, kundi ang mga espirituhanon nga butang nga may gusto sa Dios nga to isugat kaniya. Yaman ito yan po sa itong misa karon, ha? Nga unta patalinghugan na to ang mga butang, ha? Nga mo'y kagustuhan sa Ginoo kaysa kagustuhan sa tao nga mahimong babag sa grasya nga ihatag sa Dios kanato. Amen. Manindog palihog. Karon atong iyampo ang nagatuo ako kitang